Guys, welcome na po sa atong mga istorya sa Kristohanon o kini mga sambingay nga daghan kang makatunan sa kinabuhi. So unang-una, akong pasalamatan ng Dios nga atong channel hinay-hinay nga naga kalayo ang yang naabot from Luzon, Visayas at Mindanao. O kada adlaw aduna tay mga madugang nga mga subscribers. So praise God. Salamat sa atong mga supporter, atong mga subscriber o ato ang mga follower from Facebook. Salamat kayo sa inyong pag-tune in sa atong channel JDC Vlog TV. So this channel is all about mga sambingay, mga sermon, mga live topics about sa Kristohanon and how to walk with God daily o mostly ini mga sambingay nga daghan kang makatunan. So karon ang atong lain na pud nga content guys is about ni sa istorya sa nasunog nga pamilya. Dunay usa ka pamilya nga nasunog ang ilang panimalay. Para masabtan nimo ni pulit tapuso nimo para doon na kay makatunan nga mga lesson sa unahan niini. Hinani ang senaryo sa mga sambingay. Dunay usa ka village nga nagapunsok ang mga panimalay. And ay usa ka pamilya nga ang ilarag yung gamit tungod silang kapobrehon mao ang kanabang sugnod, kahoy, puro ray gamit. And usa ka gabi niya na nalimtan nila og palong ang maong nabilin nga mga agipo nga adunay kalayo. So nangatulog na sila guys, nangatulog na ang tanan lalong na magkagabion. And katudi ang agipo dito nga nalimtan nilang palong dito sa abo sa kusina ni kalabat dahil dito sa bungbong hangtod nga nasunog ikaon sa kalayo tong bungbong hangtod nga nikatay siya, nasunog siya hangtod nga nidako ang kalayo. Dunay usa ka anak nga nakamata sa maong pamilya. So katong maong anak pagkakita niya sa kalayo, pagkamata niya nisyagit siya pagkita niya sa kalayo. So pagsyagit niya iyang ipangpukaw ang iyang mga isuon, ang iyang mama o iyang papa nga mangmata kay nasunog ang maong balay. Supalin niyang pangayog tabang mga silingan. Siyagit siya ngayog tabang sa mga silingan. So katong tanan nga naas iyang panimalay, sulod sa iyang panimalay, kay siya ra may nakamata, siya mo'y nakasipti pinagi sa iyang pagpukaw kanila. Okay, so insert nasunog gid ang ilang balay, naugdaw gid ang ilang balay, pero wala gyoy nakalas na kinabuhi kay adunay usak anak nga nakamata ug maoy gigamit nga pagpukaw sa iyang pamilya, mama o mga anak ang isuon ug nasipti ang maong pamilya. So guys, simple ra kay niadto ang sambingay karon. Kining maong sambingay, ang lesson nga makuha nato na ani about kini sa pagsulti sa kamatuoran ngadto sa ato ang mga pamilya. No, sama sa mga sambingay nga kung wa pa to makamata ang maong wala pa nakamata sa maong pamilya, purot gyud sila og kamatay o kasunog apil sa ilang balay. Pero salamat ang maong pamilya kay dunay usa ka anak nga nakabantay o nakamata before nga niulbog maayo ang kalayo, nakamata na. And siya mo'y gamit, siya mo'y nahimong silbi anghel nga nakaluwas sa maong tibuok pamilya. So kung ato ning i-apply kung ana tong lesson sa kinabuhi, kung ikaw karon sa imong pamilya, ikaw ra ang nangalagad, usa kas nakamata sa kamatuoran, no? Ikaw usa kas nakakaplag sa kamatuoran, no? Ikaw ang nakakita. So kita ang nakakita sa kamatuoran, kita gyud ang nakabalo, kita ang nasayod nga ang mga buhat nga dili maayo sa atong pamilya usampot gis kalaglagan sa unahan. So kung magpakahilom lang ta, sama ni og ang atong pamilya, sama mo guni og nasunog nga panimalay sa mga sambingay. Nga kung kita gipamatata sa kamatuoran, no, nakakaplag ta og kahayag sa kamatuoran, so kita ang gamiton sa Ginoo nga silbi mo babala sa ato ang pamilya. No, kita gamiton sa Ginoo para mosulti sa ato ang pamilya may tungod sa kamatuoran. Paminawon man ta og dili, ang importante nga nakapasidaan ta nila. No?
Kay adunay bersikulo nga atong ipahaom nini. Matud pa sa Ezekiel 33 verse 8 to 9. Matud pa din kung moingon ako sa usa ka taong dautan, mamatay ka gayud. Ug unya wala mo siya pasidan-i sa pagbiya sa dautan niyang buhat, mamatay siya nga makasala apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. So gingon dinhi nga kung kita dahil nakamatas kamatuoran, magpakahilom ta, wala nato pasidani atong pamilya sa pagbiya silang daotang mga buhat. Kay mahadlok ta o kontrahon ta nila. So kung mamatay ang ato ang mga minahal sa kinabuhi mga pamilya nga wala nato ka pasidan wala nato kasulti sa pulong sa Ginoo. Ang ending ini kita ang paninglan sa Ginoo. Di ba? Sumala sa mga sambingay nahimong nasipti ang iyang pamilya tungod kay iya kining gipukaw ngay siya og tabang siya ang nakamata. So siya may nakamata, so siya may gapukaw sa ang pamilya. So kung ikaw karon usa kas nangalagad sa Ginoo, unya wala kay pakabana sa imong pamilya. Ang ending kung atong pamilya wala nakadawat ni Kristo, na sila mga binuhatan nga may makaingon nga kung mamatay sila nining ginabuhi ni kalibutana, mahiadto sila sa impierno, kita ang panilngan sa Ginoo. Okay, so dili pwede nga magpakahilom ta sa atong nakatunan sa pulong sa Ginoo. Dapat ato ni siyang i-share sa atong pamilya, ato ni siyang isulti ang kamatuoran, sakitan man sila og dili, ato gining isulti kay ang pagsulti ngadto kanila usa ka pasidaan. Now, what if ang pangutana, what if ako nang nisulti pero wa man sila nalinghog kanako? Now, ako namang na badlong sila, ako namang nasultian sila sa pulong sa Ginoo pero wala man ko pamati, pastor. Wala man ko nila gi pamati. Pero nisulti ko. So kung imo nang nabuhat, nisulti ka pero wala ka pamati, matud pa diri sa verse 9. Ezekiel 33 verse 9. Apan kung gipasidan-an mo ang makasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala niya kinitagda, mamatay siya nga makasala apan wala kay tulubagon. So, praise God. Imo nang gibuhat ang imong part nga mao ang pagpasidaan nila, pagsulti kanila sa kamatuoran, pero kung wala ka tagda, unya kuhaon na sila ining kinabuhi, mamatay sila nga makasala. So niyo ng Biblia wala na kay tulubagon. Okay? So muna nga ang atong tahas mao ang pagsulti nila, mao ang pagpasidaan kanila. So dili nato tahas ang pagbago nila. Ang Ginoo nay mubago nila. Unsa atong buluhaton mao ang pagpasidaan, mao ang pagsulti sa kamatuoran o pagmaymay ngadto kanila sa mga dili maayo nilang mga binuhatan nga ato silang ingnon nga unta magbiya na sila, maghinulsol na sila. Okay? Kay ang Dios ra ang mubag-o sa ilang kinabuhi. Ang Ginoo ra gyud ang makabag-o sa ilang kinabuhi. So dili papil nimo ang pagbag-o nila. So ayaw ka gool nga nisulti ka sa kamatuoran unya imong pamilya nakita nimo nga walay kabaguhan. Ayaw ka gool diha ug ayaw ka discourage. At least gihimo nimo ang imong tahas nga gihatag sa Ginoo nimo nga mao ang pagsulti, pagpasidaan. Kung gihimo na nimo, then ang Ginoo nay bahala sa imuhang nasulti ngadto sa imuhang pamilya. Kadto mga pulong nga nadungog sa imong pamilya, ang Dios nay bahala nato mupatubo silang kasing-kasing. Hangtod god nga maluwas sila, makadawat sila sa kaluwasan. Busa ayaw give up ang imong pamilya nga dili nimo mapasidanan. Ikaw ang nakamatas kamatuoran, ikaw ang nakakaplag una sa kahayag, then ikaw ang mayugtabang sa Ginoo, ikaw ang muampo sa Ginoo, mo pray sa Ginoo nga mangayog tabang nga maluwas usab ang imong pamilya, no? Himuha nga imong pamilya idala nimo sa pagampo aron nga makadawat usab sila sa kaluwasan. So guys, dinhi lang ta kutob sa maong sambingay puli nga nakatag kitag pagtulon-an sa kinabuhi nga naatay na kung tulubagon kung mupakilom ta. Apan kung mo-share ta, pupasidaan ta, gawas nun natas maong tulubagon kay ang Dios nay bahala sa ato ang mga pamilya. So dinhi lang ta kutob, kung na-bless ka paki-comment lang sa atong comment section, and be sure guys kung bago pa kanini nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga sambingay o mga istorya nga daghan ka makatunan. Kita-kita na puta sa next video upload. God bless, glory to God.